Ang mga dagkong kausaban sa kalibutan, kasagaran magsugod ragid sa usa ka simpleng ideya. Pero ang pangutana, unsaon man paglahutay sa usa ka ideya kung kusog kaayo ang musupak? Ang atong istorya karon kay murag usa ka relay race, usa ka lumba nga nilungtad og gatusan ka tuig, diin ang sulo sa kamaturuan gipasa-pasa gikan sa usa ka tawo nga sa sunod, bisan pa sa mga kalisod o bisan pa sa kalayo, para lang mausab ang kalibutan. So ato ning susihon. Paminawa ra gud ne, kining magapulunga gakan ni William Tyndale, gisulti niya ni sa usa ka batid nga pare. Grabe ka isog, di ba? Dili lang ni basta pa naglalis, kundi murag deklarasyon na ni og wabat. Guwabat tali sa gahom sa institusyon ug sa usa ka radical nga idea. Nga ang tanan, bisan pa ang usa ka simpleng batang mag-uma, na ay katungod nga makahibalo sa kamatutuoran para sa ilang kaugalingon. So atong sugdan atong relay race sa pinakaunang midagang si William Tyndale. Ang iyang misyon wala nagsugod sa mga palasyo o sa mga dagkong opisina. Nagsugod ra ni sa iyang tinguha nga matuman ang iyang isog na saad sa usa ka batang lalaki nga nagdaro lang sa uma. Para dit masabtan nato iyang gihaguan, tan-awa ra ang kalainan. Sa iyang panahon, ingon ani ang sitwasyon sa usa ka bahin na ang Biblia sa simbahan gisulat sa Latin, so halos walay makasabot. Kamahal pagyod kay sinulat ra sa kamot og ang mga pare ray ang mubuot kung unsa ang kahulugan. Sa pikas bahin, mao ni ang damgo ni Tyndale, usa ka Biblia nga naa sang kamot sa ordinaryong tao, giimprenta para barato, rasa masabtan, ug masakto pagyod kay gikan man sa orihinal nga Griego gihubad. Ug mao gyud ni ang iyang rason. Nakarealize man gud si Tyndale nga sige siya gwali, pero inigtalikod niya gubon ra sa dayon sa iyang mga kontra ang iyang gitudlo. Frustrating, di ba? So nakita niya ang bugtong solusyon. Kung ang mga tao mismo na ay Biblia sa ilang pinulungan, sila na mismo ang makabantay sa mga sayop nga pagtuluunan. Ang Biblia, para niya, mao ang Yahweh. Karon, kani paborito na ako ni nga part sa istorya. Katawanan kaayo og ironic. Sa tinghuha sa iyang mga kontra nga pugnansya, unsa may kibuhat sa usa ka obisyapo, gipamalit niya tanan Biblia ni Tyndale para sunugon sa publiko. Pero, mao ni ang twist, ang kwarta nga yang gibayad, diretso man abot ni Tyndale. So nakapundo na hinuon siya para maghimo og bag-o og mas nindot pa nga edition. Imagine na, ang simbahan mismo sa walay pagkahibalo, mao na hinuon ang nahimong #1 financial backer sa English Bible. Ikasubo, ang istorya ni Tyndale walay happy ending. Gibudhaan siya, gipriso o sa katapusan, gipatay tungod sa iyang pagtuo. Pero, ang hinagiban nga iyang gimugna, ang Biblia sa Ingles, ana-ana sa kalibutan. Ang iyang kamatayan, wala mamakapalong sa kalayo. Sa pagkatinuod, napasa na ang sulo. Gikan sa abo sa kamatayan ni Tyndale, ang iyang kabilin mikailap. Ang sulo nga iyang gisugdan, gipunit sa uban o gipakailap ang kalayo sa reforma sa tibuok England ug sa unahan pa. Og usahay, ang metapora mahimong literal jud. Paminawan ning gamhanang mga pulong ni Hugh Latimer sa iyang kauban, samtang gisunog na sila og buhi. Wala na sila nag-istorya og ideya lang. Nagdagkot sila og tinuod na kandila sa kangintingit, usa ka kahayag na ilang gisaligan nga dili na gyud mapalong. Og wala jud na palong ang kandila. Gikan sa England, mikatkat ang siga padulong sa mihanan. Sa Scotland, diin mas lawong pa ang espiritualhong kangitngit. Dito, ang Biblia ni Tyndale o ang mga sinulat ni Luther, hilom nga mikatag, nagpasiga pag-usab sa kalayo sa kamatuuran. Ug dito sa Scotland, nahitabo ang usa ka murag eksena sa salida. Usa ka komprontasyon tali sa usa ka preacher, si John Knox, ug sa pinakagamhanang babae sa yuta, si Mary, Queen of Scots. Ug gihagit siya sa rayna. Lahi man imong paghubad sa Biblia, lahi sad ang sa mga pari. Kinse may akong tuuhan, kinse maghuhukom. Grabe nga pangutana, di ba? Pero ang tubag ni Albus, wow, revolusyonaryo kaayo. Ingon siya, mutuo ka sa Dios, na klaro kaayo kumusulti sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios, klaro ra sa iyang kaugalingon. Basically, iyang giingon nga ang final authority, ang boss, dili ang reyna, dili ang pari, kundi ang Biblia mismo o kaya ni masabtan sa tanan. Okay, fast forward ta, mga usa ka tuig. Ang away na usab na. Na naman tuod ang Biblia, pero naay bagong problema. Usa ka lahi na klase sa kangitngit ang nitaban sa England. Murag nagkahinayan na sabang siga sa tulo. Unsa maning problemaha, gitawag ni siya og religious declension.
Simple ra ni sabton. Imagine, naa na nimo ang libro. Pero nakalimtan na nimo kung paraunsa ni. Ang simbahan, napa ang porma, napa ang mga ritual, pero wala na ang gahom, wala na ang kasing-kasing. Nawala na ang pinakaimportante nga mensahe. Ug sa tunga-tunga aning espirituhanong kauga, naay nitunga nga bag-ong torchbearer. Ang iyang ngalan kay si John Wesley, usa ka debutado kaayo nga tao nga desperado kaayong nangita sa kaluwasan, pinaagi sa usa ka sistema nga sa tunuod lang, pakyas na. Para masabtan nato ang ilang gibati, paminawan ning gisulti sa iyang igsuon, si Charles. Ingon siya, "Unsa, dili pa dayo paigo ang kong mga paninggamot? Kuhaon pa niya akong mga paninggamot, wala na ko'y laing kasaligan." Mauna, ang iyang gisaligan kay iyang kaugalingong buhat. Magkapag-uol, di ba? Murag kwan na ning kamot kapag ayo pero wa gid yayo padulngan. Unya, naay isa ka panghitabo nga nibago sa tanan para ni John Wesley. Naa siya sa barko, padung sa Amerika. Unya, naay kusog ayong bagyo. Karon, tanawa ang kalainahan. Ang mga pasaherong Ingles, grabe ka panik. Nagsiyagit sa kahadlok. Pero kining isa ka grupo sa mga Moravian nga Kristiyano, unsa may ilang gibuhat, kalmado lang, nagkanta. Nakita ni Wesley nga lahi jud ilang pagtuo, gibase sa pagsalig, dili sa kahadlok. Mao to ang sinugdanan. Pag-uli niya sa England, naay usa ka higayon na nagpaminaw lang siya og basa, unya kalit lang na usab ang tanan. Gibati nako nga katingadan nga nainitan akong kasing-tasing, misulat siya. Gibati nako nga misalig ko ni Kristo, siya ra jud para sa kaluwasan. Mauna to, ang grasya nga iyang gipangita pag-ayo, iyang nadiskubrehan nga usaday ang gasa. Og dito, misiga pag-usab ang sulo, mas hayag pa jud. Okay, so nindot kaayo iyahang personal nga kasinayaan, pero wala ra kutob din to. Ang nahitabo sa kasing-kasing ni Wesley, mikaylap og nausab ang dagan sa kasaysayan. Kanina ang kabilin, ang bunga aning atong taas kaayo nga relay race. Og unsa man gyud ang mga resulta? Una, natukod ang tibuok denominasyon sa Metodista. Ikadua, tungod sa paglutos, daghan kaayong mga tao ang napugos pagbiya sa England ug niadto sa Amerika. Og unsa may ilang gidala? Ilang gidala ang sulo. Og dito nila gitukod ang pundasyon sa atong gitawag karon nga kagawasan sa relihiyon o kagawasan sibil. Hunahuna aragod no kanang radical nga ideya ni Tyndale para sa batang mag-uuma. Maunay nahimong usa sa mga basihan sa modernong kalibutan. So, tan-awa ra. Nagsugod tanan sa usa ka saad, sa usa ka batang mag-uma. Dayon, naay kandila nga pasiga-siga taniwala sa kalayo, ug sa katapusan, naay usa ka kasing-kasing nga nainitan sa katingalahang paagi. Ang pangutana para nato karon mauni. Unsaon man jud sa usa ka ideya kung makabuhi na pag-usab sa tibuok kalibutan. Kanay butang nga angay jud natong pamalandungan.